Maayong gabi na usab, kanatong tanan mga kapaglaom, mga kaigsunan. Tonight, we have a very interesting topic. Diin kita magahisgot kabahin sa gugma sa Ginoo diha sa paglalang niya ni ini nga kalibutan. Adunay usa ka doctrinal nga pagpamatuod igsoon nga gingon ex nihilo, creation out of nothing. Apan kana nga paglalang sa Dios sa kalibutan, nagapasundayag sa iyang gahom o kana nagpailalamang unsa kamatahom ang kalibutan nga iyang gilalang pinasikad sa iyang gugma mga kigalaan. So karong gabi, kung naamoy mga Bible diha, paklian ninyo igsoon sa pinakaunang libro sa Biblia, sa Genesis chapter 1 verse 1. Tuguti ako ninyo sa pagbasa ni ini mga kapaglaom nga nagaingon dinhi. Sa sinugdan, gibuhat sa Dios ang mga langit ug ang yuta. Idugo nato ang atong ulo, magahimo ta sa pagampo mga kapaglaom. Among dalaygon ug gamhanan nga Dios, ikaw ang Ginoo nga maglalalang. Ikaw ang Dios nga puno sa gugma. Ug niining atak na among pangayoon ang kay balugikan kanimo. Samtang kami magatuki sa imong mensahe. Gamitan usab kiniubos ni walagad. Kaya ko kining itugyan sa ngalan ni Jesus. Amen. Pagkatahom kaayo mga kapaglaom, ang gilalang sa Dios nga kalibutan. Matag bahin sa atong pagpamalandong sa sinulat sa Book of Genesis, kini atong makita migsoon that the God of love is also a God of order. Dili lamang kayang gihanay gikan sa unang adlaw ngadto sa ikapitong adlaw ang iyang paglalang sa kalibutan, iyag yung gipakita unsa siya kagamhanan mga kaigsunan. Kung imong tanawon Genesis chapter 1 verse 1, nagingon dia maigsoon, in the beginning, God created the heavens and earth. Ang paglalang sa Ginoo sa langit ug sa yuta, imong makaplagan, unsa kadako ang iyang gugma. Ngano, nagibuhat niya ang usa ka planeta, ang kalibutan, earth itself, mga igsoon. Ug diha nimo, mahanduraw ang matahom nga kalibutan tungod kay ang Ginoo sa sinugdan, siya gayod ang nagabuhat ni ini mga kaigsunan. Kung imong tan-awon ang gisaysay sa balaang kasulatan, diha nimo makita unsa ang kanindot sa order of sequence or sa pasunod sa manner sa iyang pagbuhat ni ini nga kalibutan. Pero ngano ka nga sa pagligid sa mga panahon, ang kalibutan nga gilalang sa Ginoo, diin diha mga igsoon, iyang gibutangan o gahayag kay siya na ganyan, let there be light, and there was light. Kung may gabi, kung may kahayag, diin ang barang Espiritu sa Ginoo, kini nagahover diha sa kangit-ngit mga igsoon, taliwala sa dagway sa kalibutan, diin ang kalibutan na mugna, gibutangan sa Ginoo, o kahayag aron makita ang katahom sa iyang gibuhat, and then gibutangan niya igsoon ang langit, ang yuta, ang tubig, mga boundaries niya na, o gibutangan niya maigsoon sa mga nananap diha sa yuta, mananap diha sa katubigan. Inya gibutangan niya vegetation, ang kapatagan, gibutangan niya igsoon og tanaman, gibutangan niya tanan sa iyang nakita ng igsoon gikinahanglan. Apan ang pinaka-crowning jewel sa iyang paglalang, maugayod ang pagbuhat niya, ang paglalang niya sa tao mga kaigsunan. Sa diha nga mingon ng Ginoo, let us make man in our own image. Atong makita maigsoon, wala siya nag-istorya sa iyang kaugalingon lamang. Iya ganang gisulti to His Son and to the Holy Spirit. Diha nimo makita, mga kapaglaom, the God sa atong Iglesia, Trinity, God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit,
nagapasundayag di ay pinaagi sa creation diin ilang gilalang maigsoon. Nga diin ang balang espiritu presente. Diin si Jesus Christ mao ang ahinti aron nga mamugna ang kalibutan kabaglaom ko diha sa katahom sa order ug tungod sa iyang gugma mga kaigsunan. But tonight, atong butangan ug dako nga pangutana. Ngano man nga kalibutan ngayang gilalang nahimo nga kalibutan nga nahug sa kasalanan. Mao kana ang atong tukion niini nga kagabion. Ug unya may mga pangutana. Ngano man nga daghan kayo mga pagantos nini nga kalibutan. Niaunsa man nga nakasulod ang panulay dinhi sa kalibutan. Kung sa sinugdan ng kalibutan hingpit, kung sa sinugdan ng kalibutan igsoon nagsunod sa order sa Ginoo. Ngano man nga dunay kadautan nga misulod dinhi sa kalibutan. Ang Bible prophecy nagasaysay may igsoon. Ingon usab sa Spirit of Prophecy sa libro ni Ginang White, Patriarchs and Prophets, chapter 2. Diha nato makita maigsoon unsa ang journey nga diin kining unang mga ginikanan si Adam ug si Eve. Sila igsoon naga paminaw sa tingog sa kaaway. Kung kita sa atong panahon karon naghunahuna kita nga makapadayon niini nga panaw, hinumdumi ang pagtudlo sa balang kasulatan, diin kini presente sa matag usa kanato, sa atong altar sa pag-worship, sa atong personal devotion, sa atong kanunay nga pag-ampo mga igsoon, bisan unsa nga tubag, hatagan sa Ginoong pagtagad, ug atong maduskobrehan ang kamatuuran sumala sa ato ang matun-an mga kaigsunan. Pero nga naman, nga pagkadaghan kayo sa mga pag-antos sa mga tao niini nga kalibutan. Gani mga igsoon, kining usa ka babae nga ginganlag si Clara Anderson, nga kini siya igsoon na narbaho dito sa San Francisco. O kunya kini siya usa ka maayo nga babae, usa ka matinagdanon nga babae, kugihan siya ang pagpanginabuhi o pagpanarbaho. Sulod sa 15 ka tuig diin siya maigsoon nagtrabaho sa iyang usa ka agalon. Siya, kalit lang. Mga kaigsuunan, wala na dayon nahikaplagan. O gunya, sa iyang pagkalagyo, uy, pipila ka adlaw, diin ang iyang amo o agalon nangita kaniya. Diha mga igsuon, nahikaplagan siyang agalon nga kini nga mong babay, mga kaigsuunan, naa sa paagi nga iyang kaugalingon, iyang gipaantos mga igsuon, kaya nag-ingon siya, I want to die. Gusto ako nga mamatay. Ngano ka mga igsoon? Nga sa atong parang karon, daghan kaayo nga mga tao nga sama ni Clara Anderson. Nga sila mo kalagiw, gikan sa presensya sa Ginoo. Sila nagpalayo sa ilang agalon nga mao ang Ginoo. Og sa diha nga siya mo ingon, gusto na kong mamatay. Pasagdahilan ko. Og unya maigsoon, kini nagahatag pagtagad ang kahimtang sa tao nga makasala mga kaigsunan. So tonight, kung imong makita ang usa ka sugilanon nga may election nga itong mapupo, sa kinatibukan nini nga kalibutan, nga naman, nga pagkadagan sa mga tao nga naa sa kasakitan. Pagkadagan sa mga tao nga naa sa kalisdanan. In the great controversy, tingali, kung imong tanawon, ang tao magayon, nobody cares. Walay nagtagad. Walay tao na ningkamot sa pagdabang kanato. Walay tao na ningkamot sa pagpangita kanato. Aban, ning kagabion may suon, kung ikaw nagsulti niya na, let me tell you, ang Ginoo mangita kanimo, ug iya kang hatagan, paglaom aron dili ka may sugamak sa kalisdanan, ug unya ikaw hakwato niya, ug ikaw kuhao niya gikan sa paglunang sa sala mga kapaglaom. Amen? Ug niining kagabion atong hinumduman nga taliwala sa dakong away, the great controversy between God and Satan,
diha nato ma-describe nga bala ang kasulatan nagasulti nga nini nga cosmic battle between God and Satan. Diin nagsugod gani dito sa langit, mga igsoon, napagan ang kalibutan, ugunya ang madahom nga tanaman sa Eden, diin dito Ginoo o nagbuhat sa tao, ug ang Ginoo naghatag perfecto nga dapit nga mapuy-an ni Adan og ni Eva og niini ang atong unang maginikanan nga taliwala sa ilang paghahingpit, sila naabdan sa panulay og diin kana mao ang sinugdan ng kalibutan, mga igsoon, miabot sa dako nga katalagman. Kini si Adam ug si Eve sa paglalang sa Ginoo na 6th day, diin nakita sa Ginoo nga si Adam siya naginusara, diin siya walay kauban, ug ang Ginoo nagbuhat kaniya og kauban nga mao si Eve, mga kaigsunan. Ang ilang buluhaton di ay mao ang paghatag sa mga pangalan sa mga hayop, mao ang pagtikad, ang pagatiman sa mao nga tanaman. Ugunya silang duha kini giputos sa himaya sa Ginoo. Kung imong tanaw, ang matag hayop nga dunay mga pares, may usa ka butang diin si Adam, kinahanglan gid siya og pares tungod kay gustos Ginoo nga ang gugma ni Adam mahimong ma-express niya sa iyang partner, sa iyang helpmate, sa iyang kauban, sa iyang panaw sa kinabuhi, mga kaigsunan. Ingon usab niya na ang talanawon sa atong kinabuhi, mga igsuon. Naginahanglan kita partner, naginahanglan ta roommate, naginahanglan ta soulmate, naginahanglan ta og kauban sa atong kinabuhi to complement our lives, to complement each other, ug mahimo tang complete sa tubangan sa Ginoo sa dihang moabot ang panahon nga ang usa ka batanon may pagminyo na, mga kaigsunan. Pero kung imong taron, gini silang duha, gitagaan sila sa Ginoo og choice, gitagaan sila sa Ginoo og freedom to choose kung unsa man ang ilaha igsoon pagabuhatan. But to think, nga kini, nga talanahon, may igsoon, wala nagadugay tungod kay si Eva sa iyang pagpalayo, sa iyang bana, while she was alone. Niini, may igsoon, nalimta niya ang gisulti sa Ginoo, nalimta niya ang paymangno sa Ginoo. Genesis chapter 2, verse 16. Ang Ginoo nagaingon kanila, nga sa tanan nga mga bunga sa kahoy dinhis tanaman, kamo libre nga magagaon. Apan sa bunga sa kahoy nga nagila sa maayo ug sa dautan, dili gayud ikaw magakaon niini. Kay sa takna nga ikaw mukaon, ikaw siguro mamatay. Pagkakuyo, mga igsoon sa gisulti, you shall surely die. Ang kamatayon, mga kaigsuunan, miabot di ay sa tao, human ngang tao na minaw sa gisulti sa kaaway. Ngano, mga igsoon? Because while Eve was alone, sa diya nga nagpaduol siya sa maong nga kahoy, the tree of the knowledge of good and evil, diha na to makita, mga igsoon, di inalimta niya ang giingon sa Ginoo. Tungod kay samtang nagpaduol na si Eva, dito niya nabati, diin may mitingog nga usa kabitin. Ugon niya nagasulti, dili ba nga ang Ginoo nagaingon kanimo, makakaon ka sa tanang bunga sa kahoy, dinhi sa tanaman, apan niini sa taliwala, dili ikaw mukaon. Ugon niya maigsoon, ang babay na minaw, ang babay nitubag, ang babay na kigsulti sa mao nga bitin. Ugon niya, siya nalimbungan, mga kaigsunan. Genesis chapter 3 verse 6, naganayon maigsoon, nga sa diya nga babay nagakita nga ang bunga di ay sa mong kahoy pleasing to the eye. Ugon niya nakita niya nga bitin nga mo'y miuna, wala yun namatay, wala unsa. Ugon niya maigsoon, nagunahuna siya nga mahimo siyang malamon kung siya magkakaon ini. Busa iyang gidawat, iyang gikaon. Ugon niya, iyang gihatagan ang iyang bana. Uguman silang pagkaon, maigsoon.
Naikaplagan nila, hubo sila. Tungod kay wala na kanila ang himaya sa Ginoo, mga kaigsunan. Dinhi mo makita, no? Twist of the story. Ngagikan sa God of order, the God of love. Dihani mo makita, maigsoon, ang pagsulod sa maubitin. Kinsa man tong bitin, maudi ay ang nagtakuban nga gisudlan ni Lucifer. Diin, maigsoon, si Lucifer, usa sa gitambog nga angel, gikan sa langit. Gani may katulong bahin sa manulunda nga dadala niya. Ugun niya sila, dinhi sa kalibutan, gitambog, maigsoon, nga gitawag na ni John Revelator, alaut ang yuta, kay dinhi gitambog ang yawa. Mga kapaglaom, ngano kaha nga gitugutan sa Ginoo? Diha ang atong sunod nga bangutana nga tagaan atong pagdagad, maigsoon. Tungod kay ang Ginoo, siya puno sa gugma. O dili siya buot nga ang tao nga gitagaan niya freedom to choose. Kini nga tao, maigsoon, sama sa usa ka rubot, diin musunod kaniya sa matagdak na sa diha nga ang iyang pisliton nga remote control alang sa tao, di ng tao magsunod-sunod lang kaniya. Aban ang free moral judgment ni Adam o ni Eve nga niana nga takna, wala nila gamita ang ilang common sense, wala nila gamita ang kaalam nga na silang alimpatakan. Diin si Eva nahulog sa litag sa yawa kay wala niya gamita ang iyang panumduman, mga kaigsunan. Sa atong panahon karon, my dear brothers and sisters, mga kapaglaom, atong gamiton ang atong freedom to choose. Atong gamiton ang ato nga mga utok sa paghunahuna, sa pagpamalandong, aron dili kita malingla sa kaugdahan sa kaaway, mga kaigsunan. Ang mga butang nga makita nato sa kalibutan, niini desirable nga atong makabtan, atong mabatngan, aban huna-huna, kining mga butanga dili arang ikatandi sa gitagana sa Dios nga bahandi sa langit, mga kaigsunan. Amen? Ang Ginoo diay sa iyang pagsulti ni Adam o ni Eve nga taliwala sa mong kahoy diha sa tanaman, naapay lain ding kahoy, mga igsoon, the tree of life, nga kana nga kahoy, migson, naa sa tunga gayud sa tanaman, diin kana nagasimbolo, alang silang walay kinutuban nga bagigugma sa Ginoo, walay katapusan nga bagsunod sa Ginoo, kay kana nga kahoy, migson, atong may kablagan dito na unya sa tanaman sa langit, diin dito, migson, ikaw ug ako magahari uban sa Ginoo. Ugunya magakaon sa mga bunga ni ana. Ugunya kita managalipay kauban sa tong Dios, mga kaigsunan. But the tree of the knowledge of good and evil, diin mao ang gidili sa Ginoo. It's a tree nga ang iyang test of love, test of loyalty, test of allegiance, nga ni ana ang iyang maglalalang, ang iyang pagka-Diyos, ang iyang pagka-Ginoo, nagpailan lamang igsoon, na dili niya manduan ng tao, ingon nga mga robots, kay gusto niya nga ang tao, mugamit siyang hunahuna alang sa pagsunod sa iyang kalagdaan. It was a grave mistake, mga igsoon, diin nasayop gayon si Eve o si Adam. O sa diya nga sila nakakaplag, nga hubo na day sila. Wala nang himaya sa Ginoo. O sa diya nga sila nanguwag dahon, aron tabunan nila ang ila nga lawas. O sa diya nga ang Ginoo nagtawag kanila, o sila nanago, tungod kay sila nahadlok. O gunya maigsoon sa diya, nga gipangita sila sa Ginoo, sa diya gitawag sila sa Ginoo. Igsuon, ang ilang pagdago, mao'y usa ka butang, diin sila nagpalayo na sa tubangan sa Ginoo. O niya, mga igsoon, sa diya nga gipangita sila sa Ginoo, hain man kamo. Wala gid sila dayon, mga igsoon, gipanis sa Ginoo, nga sila mamatay. Tungod kay ang Ginoo, gugma man, mga kaigsuonan. Kung atong
ipadayon ang atong pagtuki niini. Bisan sa panahon ni Jesus Christ. Sa diya nga siya nagkatawag siya mga tinunan, iyang mga tinunan nangutana, Sir, dili ba maayo man ang gipugas ng mga binhi dinhi sa yuta? Ngano man nga naay mga bunglayon, ngano man nga naay mga tulukon diha sa katanaman. Igsoon, kini nga sugilanon, diin nagasulti sa usa ka sambingay, sa usa ka farmer, diin siya nagapugas sa maayong nga mga binhi diha sa field. Ugunya, sa diha nga mitubo na mga igsoon ang iya mga pinugas. Diha pod miukuyog ang pagtubo sa mga bunglayon mga kaigsunan. Kini nga sugilanon, kini nga sambingay, nagahatag lamang kanato ug usa ka pagpamalandong, diin ang kalibutan day gipugsan po sa yawa. Kinsa ang yawa mga igsoon? Siya ang maong Lucifer. Siya mao ang karang serpente nga diin dito sa tanaman sa Eden. Siya di ay ang nagatintal ni Eva. Kini nga mao mga igsoon nga yawa, kini siya ang naghatag mga kaigsunan sa dako nga limbong ug si Eva nahug ug si Adam mga igsoon nagatagamtam. Cursed was the ground. Ngaron nga si Adam mabuhi, magpasingot siya sa pagtikad niya, sa pagtrabaho niya, sa pagdaro niya, sa pagbugwal niya sa yuta. Kinahanglan siya, mapasingot aron mabuhi si Adam, ingon nga head of the family, mga kaigsunan. On the other hand, si Eva, mga kaigsunan, diin, gitunglo sa Ginoo. Cursed was the serpent, nga diin, mao ang nagalingla kaniya. Ang serpent, mga kaigsunan, di na siya kalupad. Siya magkaon diya sa mga bunbun sa yuta, tungod kay siya kaigsunan. Diin ang Ginoo, nagasintensya kaniya, nga pagkatamakan ang ulo sa mong bitin, o unyang bitin, mupahit sa kiting, sa mao nga babay, o kana lamang nagpaila, diin ang propesiya, nagasulti, that Jesus Christ is the seed of God. Diin, gipaambot siya, aron sa pagluwas sa tanang tao sa kalibutan, o diha kaniya, mabuntog ang kaaway, o diha kaniya, ang tao may paglaom, mga kaigsunan. Amen, mga igsoon. O tungod, kay siya, nga nagapugas sa maayo nga binhi, mao nga anak sa tao. Diin, ang kalibutan maigsoon, nga gipugsan, mao kini ang lugar nga atong gimensahian. Ang maayo nga binhi, mao di ay ang mga anak sa gingharian sa Ginoo, ug mao di ay ang mga katawan diin gikan sa kaliwatan ni Adan og ni Eva. May paglaom, may kinabuhing dayon, o gini sila may gipaambot nga judgment day, diin ang Ginoo maghatag kanila sa kadaugan, mga kaigsunan. Aban unsay may tabu sa mga bunglayon. Ang mga bunglayon di nag-represent sa mga anak sa kaaway, the sons of the wicked one, nga mao ang yawa. Unsay may tabu, igsoon, at the judgment day, kini nga kabahin sa yawa. Kini silang tanan, pagasunugon ngadto sa kalayo, sama sa mga bunglayon nga sunugon sa kalayo sa mao nga farmer, aron sa paglimpyo sa field, mga kaigsunan. Sa atong panahon, the harvest represents the judgment of God. It represents the coming of Jesus Christ. Nga niini nga panahon, maigsoon, kita nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo. Kita nagkakita sa katumanan sa mga panagna. O gunya ang Biblia, nagapadayag ka nato sa tataw kayo nga talanahon, nga duna di ay puwersa sa kaaway, nga imong mapukan, pinaagi sa sword of the Spirit, pinaagi sa helmet of your righteousness, pinaagi sa imong shield of faith, diin imo ka ng gisulo, bagson, ang balang Espiritu, magasangkap ka nimo, aron dili ka madala sa mga kaugdahan sa yawa. Ikaw magasukol kaniya, ikaw magatindog,
og di kami sama ni Eve og ni Adam nga nagtago gikan sa Ginoo kay sila nahadlok ng Ginoo nagtawag kanila human sila nahug sa kasalanan mga kaigsunan. In application sa atong mga kinabuhi. Igsoon, duna di ay gubat nga naitabo sa langit. Abanin nga gubat, igsoon, Revelation chapter 12, verses 7 to 9. Nini nga gubat mga kaigsunan, Michael and his angels, Jesus Christ and his angels, kini sila nibuntog sa dragon. Ilang napukan si Lucifer. Ugunya sa mao nga great rebellion nga gihimo ni Lucifer. Sila kitambog. Ugunya na imong alaot ang kalibutan kay ngano maigsuon dinhi na sugamak, dinhi nahug ang kaaway mga kaigsunan. Kung atong tanawon, nini nga gubat, ang imong pagpili, asa ka? On the Lord's side or on the side sa kaaway. Igsoon, kung nabukan sa langit ang maong dragon, kita usab, angay may balo. Nga kung kita naas Ginoo, kanunay kita magmadaogon. Ug dili kita malingla sa kaaway. Kay siya ang karang serpente nga mao ang nagalimbong sa tibok kalibutan. Siya di ay dugay na nagipukan o gipildi sa Dios mga kaigsunan. O garon sa itong panahon, tungod kay siya, mao ang serpente, ang garang dragon, ang yawa nga sa kaniadto. Nagaganoy siya, nakadala siya, ikatulumbahin sa mga manulunda gikan sa langit. Mauna, nga dinis kalibutan, sila naghasik og lagim, nagadalag mga kadaot sa kalibutan, bisan ang pagdaot sa mga tao, aron nga sila magpadayon sa ilang rebellion. Apan niini, nga great controversy, ang Diyos nagpaila kanimo, igsoon ko, nga diha lamang kaniya, ikaw may kadaugan. Diha lamang kaniya, ikaw may kapuslanan, nga sa diin ikaw, mubalik diya sa Ginoo, sa diin ikaw magila, nga di ni mo ituboy imong kaugalingon sa Ginoo, sama ni Lucifer, nga diin siya igsoon, usa kahingpit nga manulunda, diin siya igsoon, didtos tanaman nakaapil sa iyang pagsaksi, unsa ang gibuhat sa Ginoo, ug unya bililhon ang mga butang, diin mga igsoon, nagpaila, nga siya, nagpasundayag siyang pride, siyang jealousy, siyang envy, din was sinapil sa paglalang sa kalibutan, didto igsoon, kini nga mao nga Lucifer, iyang gihimo ang dakong pagsukol sa tubangan sa Ginoo. Igsoon, sa atong panahon karon, nagginahanglan kita sa pagsunod sa Ginoo. Nagginahanglan kita nga kita mubalik diha sa Ginoo. Kung kita magunahuna, we are beautiful inside and out. We are fearfully and wonderfully made. Tungod ka na, nga dunay God of love, God of order, God of mercy. Nga sa iyang image, kita gihimo, maigsoon. We are made little lower than the angels. Busa, matagusa ka nato. Atong hunahunahon, nga kita da igsoon, dili may sama kang Lucifer, nga ang atong garbo, ang atong kasina, ang atong kaibog sa mga butang sa kalibutan, niini magbalayo ka nato sa Ginoo, ug unya kita may sugamak ngadto sa dakong kadalagman mga kaisunan. And so tonight, mga kapaglaw, ang Diyos may mensahe alang kanato. Nga ang Biblia na gayon, the God of creation, since time immemorial, maurag yapon ng Ginoo, nga nagasaad siya sa pagbalik, sa pagkuha kanatong tanan. Remember in the Bible, He is the Alpha and the Omega. Siyang sinugdan o walay katapusan. O niya na igsuon ko, ang Ginoo naghatag siya kanato sa iyang masaad. Ngayon ang papuyon sa iyang matahom ngaging harian sa langit. Din dito makita nato igsuon, ang tanaman sa Eden,
nga gikuha gikan sa yuta. Diin diya sa yuta palangdaan. Gihinginlan na si Adam ug si Eve tungod sa ilang sala mga kaisunan. Aban didto sa langit, dili gyud ikaw pagahinginlan sa Ginoo. Gani ikaw iyang gibitar pa, come, says the bridegroom. Come to the water of life. Come. Maunang imbitasyon sa Pinadayag Kapitulo 2. Diin ikaw pasudlo niya sa bagong Jerusalem. Ikaw pasudlo niya sa maong syudad, sa bagong langit o sa bagong yuta. Diin ana igsoon ang God of creation, the God of order, the God of love. Nagpaila kanimo nga ikaw pinasahi. Ikaw iyang pagabalikan ug ikaw hatagan niya sa kalipay sa bagpuyo sa nindot nga dapit sa iyang gingharian mga kaisunan. So tonight, imo bang dawaton ang kamatuuran nga ikaw nahug sa sala? Imo bang dawaton ang kamatuuran nga ikaw nagpingit sa mga pagantos kay napagan ka? But you have a choice to make. Ug ang imong piliun, igsoon, may sama unta sa atong pagpili din is Bible nga insakto ug wala gayoy sayop. Ang pagpili hingpit ug dili gyud mahimo nga kita magduha-duha kay diha lamang kaniya ang iyang magatawhan gitawag niya alang sa iya nga gingharian. Kung dunay tanaman sa yuta maigsoon, may upat ka mga suba. Pison, Gihon, Tigris, and Euphrates rivers. Kung may nindot nga tanaman, diin ang mga kayupan, o diin si Adam, o si Eve, nagapuyo. Sa langit, may matahom usab nga tanaman, diin dito ison. And the tree of life, the river of life, diin nagadagay gikan sa trono sa Ginoo. Dito ikaw ug ako magkinitanay. Nganianang bahin na mga kapaglaom ko. Ikaw magkalipay sa pagsuroy sa mao nga tanaman ug may dakong kalipay sa atong pagdaig sa Ginoo. Put on the royal armor. Na sa atong panahon karon igsoon, kita makatindog batok sa kaugdahan sa kaaway. Ug unya sa pagbalik, put on the royal diadem and we will crown him Lord of Lords. Kay tungod siyang gugma nakadangata sa iyang gingharian sa langit, mga kaisunan. Kunya, ang tanan natong mga korona, we will lay down at His feet. Kay diha sa tilan sa Ginoo, magpasalamat akang Hesukristo. Kay pinaagi lamang kaniya, nakaabuta dito sa langit, nakalabang ta sa dakong kontrobersiya, tungod kay si Kristo, nagpagamaday kanimo o kanako. Magampo ta, mga kaisunan. O Diyos nga balaan, salamat sa mensahe nini nga gabi. Nagpahinumdum ka namo, nga ikaw ragyod ang Ginoo, nga maghahatag ka namo sa kadaugan patok sa kaaway. Busa ni kagabion, pangayonam, ang imong gahom, o giningdanan, among itugyan kanin, ayuha ang among balatian. Tudlui, na sa among pagpili, ikaw gayon, ang matuboy sa among kinabuhi, kay gini among isaling, sa ngalan ni Jesus.